Live Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilmusnong Mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Sa pagtapos ni kaduhang gubat sa kalibutan niya tong 1945, din subli nga ni patigbabaw ang kalinaw sa tibuok kapapudan, og dinhi sa lungsod sa Ilongos, nibalik ang naandan nga pakigbinaluay og mga produkto ngadto sa mga dayo nga mga negosyante nga motumod sa mga baligya konporme sa mga panginahanglanon sa mga Hilongosnon nga may luan usab kini sa mga produkto nga gikinahanglan sa mga dayo nga mga magpapatigayon sakay sa ilang mga bangka nga modunggo sa lapihan sa lungsod sa Hilongos. Ang maong pakigbinayluay sa mga produkto natigayon bisan pa man og wa pa ang pantalan sa lungsod sa Hilongos kaniadto. Ang grupo sa mga kalalakian sa pantalan sa lungsod sa Hilongos nyatong dekada 50 naghimo og kahukpungan nga gitawag nila og federasyon o porter sa kasamtangan nga panahon. Apan lahi kanya to. Sanglit, wa may pantalan nga ilang agian padong sa bangka, ilang pasanon ang mga sinako nga mga kargamento, ingon man ang mga pasahero. Mabata man, tiguang, ulitaw, daga, minyo, byuda, bati o gwapa, way pili, ilang ikargas, ilang abaga. Sigun pa ni Dave Moso, ang hibiling buhi sa mga sakop sa federasyon kaniadto, nga tagjistabos lamang ang ilang pangayo sa mga sinako nga humay, kupras, ug ingon man ang pagpasan sa mga pasahero paingon dito sa bangka nga nagputaw-utaw sa lapihan sa lungsod sa Ilongos. Base sa kasaysayan nga sa away nga bahin sa dekada 50 ato sa administrasyon ni Mayor Reynaldo Naldo Villaflores, nagsugod ang pag-establisar sa pantalan sa lungsod sa Ilongos pinaagi sa mga kinamada nga mga batong bantilis. Apan dili pa ingon ni ana kataas o kalapad ang naasoy nga pantalan. Sanglit, igo lang kini nga adunay kalatayan ang mga pasahero paingon nga dos bangka og dili usab ingon ni ana kasayon ng ilang pag-agi sa pantalan gumikan sa guntod-guntod nga agianan nini og ang kawad-on usab sa sugang dagitabnon. Gani, matod pa ni Dave Moso nga di na maihap sa mga tudlo ang gidaghanon sa mga paserong nagpangapandol o nagpangapangos sa nigitib nga mga batong bantilis nga gihimong pantalan kaniadto sa lungsod sa Ilongos. Sa paglabay sa pipila ka tuig, hinay-hinay na nga gidevelop ang pantalan. Nagkadako og nagkalapad kini nga naghatag og kahamugaway sa mga kargador ug ingon man sa mga pasahero sa ilang pagsakay sa bangka. Ug atol sa maong mga katuigan sa dekada 60, nilipang pag-ayo ang industriya sa bangka nga dipaseruan sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa legendary kayo nga bangka sa taga Southern Leyte nga mao ang Rosario nisunod sa pagbiyahe ang Hilongos Express, ang labing una nga bangka ang dipaseruan sa Banay nga Gabisan. Si Mano Francisco Ongkoy Gabisan mao ang kapitan sa maong bangka paingon dito sa Dakbayan sa Sugbo. Una kini nga gihimo lang kargahanan sa mga sinako nga mga produkto, apan sa kadugayan nahimo kining dipaseroan. Gumikan usab niini, dili na lisod kayo alang sa mga Hilongosnon ang pagngadto ngari sa Dakbayan sa Sugbo sa pagnegosyo man o sa pag-eskwela. Sanglit do na may regular nga mga biyahe paingon dito sa syudad. Daghan usab sa mga Hilongosnon ang nanginabuhi sa industriya sa bangka. Sukad pa sa pagkayano pa lamang niini hangtod karon nga nahimong agianan sa daghang mga kalambuan sa lungsod sa Hilongos. O gani ang pantalan sa lungsod mao ang ikaduha nga labing busy nga pantalan sa tibuok Rehiyon 8. Ang pantalan sa lungsod sa Hilongos sa pagkakaron ubos sa pagduma sa Philippine Ports Authority kun PPA. Technically, dili iya sa lokal nga panggamhanan ang pantalan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit, ubos man kini sa usa ka nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang PPA.
Ang Salog River sa lungsod sa Hilongos mao ang usa sa labing dako nga sapa sa tibuok Rehiyon 8. Kini mao ang naghatag og kinabuhi sa agrikultura gikan sa paghatod niini sa tambok nga mga yuta pinaagi sa tubig nga nidagayday niini gikan sa kabukiran patighog sa mga banika sa lungsod sa Hilongos. Apan bisan pa man niini aduna say gihatod nga di maayong tilimadon ang salog sa kinabuhi sa mga Hilongosnon. Sa wa pa makulukar ang mga infrastruktura nga nagdepinsa sa tibok lungsod gikan sa pagbaha sa panahon nga adunay grabe nga bunok sa uwan nga masinati ang lungsod sa Hilongos. Nyatong 1901, sigon pa ni anhing attorney Minyong Villaflor nga base sa gisugilon sa iyang mga ginikanan na sinati sa lungsod sa Hilongos ang grabe kaayo ang pagbaha nga nigayot sa daghang mga kabtangan sa lungsod. Nyadto sang dekada 50, nakatagamtam usab ang mga Hilongos noon sa grabe kabangis sa harang salog sa diha nga gihugpaan usab og grabeng baha ang lungsod gumikan sa usa ka bagyo. Sigon pa sa mga katiguangan nga niabot gyud sa dughan sa tao ang tubig sa baha sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Human nga nisuyla gikan sa salog ang puwerteng daghanang tubig gumikan sa bagyo. Samtang gumikan sa iyang gilapdon nga dulan sa usa ka kilometro, nahimo kining instrumento nga maghatag og kalbaryo sa kinabuhi sa mga lumulupyo sa kabarangayan sa amihanan. Sanglit, dili man sila makatabok paingon sa lungsod kung adunay matigayon nga pag-uwan o pagbaha. Dili na maihap ang mga higayon kaniadto nga gisuwayan kini sa pagbutang og tulay nga kahoy gikan sa barangay Lamak nga mutadlas sa sapa paingon sa Pikas Tampi. Apan matag higayon nga dunay kusog nga uwan, yano raw sab kining lamyon sa naghaguros nga tubig sa baha sa salog. Gani diha pay usa ka steel bridge o puthaw nga tulay ang gimontar sa salog pinaagi sa Gobernador Veloso. Apan matod pa nga wa sab kini makasustener o wa magdugay gumikan sa kabangis sa salog atol sa grabing baha ug giyano raw sab kini sa paglamoy sa naghaguros nga tubig ug nahanaw daw buwa. Diha sa higayon nga nigamit na og higanting nga gakit ang mga tawo aron lamang nga makatabok sa salog. Ang gakit magkarga sa mga sakyanan aron nga makatabok kini gikan sa Pikas Hamig paingon dito sa Pikas Tampi. Dekada 50 atol sa pagduma ni Mayor Emiliano Mano Emil Milgaso, nagsugod ang pagpundar sa mga ligong infrastruktura nga nagdepensa sa lungsod gikan sa grabe nga pagbaha panahon sa tinguwan. Giplastar ang pag-ugmad sa diki gikan sa Barangay Liberty laos na ngadto sa baba sa salog. Samtang gisugdan sab ang pag-ugbok sa konkretong pundasyon sa simentadong tulay nga hangtod karon gipahimuslan pa sa tanang mga tao. Sukad pa kaniadtong karaan nga mga panahon, wa pa maimbento ang dump truck, loader ug mga bakho. Ang salog sa usa niini kabahin nahimong tunok sa dughan sa mga Hilongosnon gumikan sa mahatod niini nga perdisyon sa baha panahon sa ting-uwan o adunay katalagman. Pinaagi sa mga paningkamot sa mga Hilongosnon nga masolusyonan ang maong suliran gikan pa sa panahon sa mga naunang tao nga nibarog nga leader sa lungsod, way puas ang magpinsar og mga pamaagi aron nga pagsanong sa problema nga nahatod sa salog o sa kasamtangan nagbunga ang ilang mga kahago. Nakontrolar na ang bulong sa tubig sa salog kung adunay kusog nga uwan o di ba katalagman sama sa bagyo nga maghatod og grabeng pagbaha. Pinaagi sa mga infrastruktura nga gipahilo na alang lang gyud sa maong katuyuan. Samtang ang konkreto nga tulay sukad sa pag-ugbok nini hangtod karon padayon nga lig-ong nagserbisyo og naghatag og kasayon sa kinabuhi sa mga Hilongosnon ug sa tanang mga motorista nga motadlas sa salog. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Kapitan Kanoto Tutong Alcuino o mas naila sa iyang mga Hilongosnon nga kahigalaan sa iyang panahon sa tawag nga Kapitan Tutong. Siya ang ikanapo nga Hilongosnon nga nibarog nga amahan sa lungsod sa Hilongos og nigunit sa rindas magamhanan sa lungsod sa tuig 1916 ngadto sa tuig 1919. Kana base sa nahipatik sa nahisuwat sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos. Si Kanoto Tutong Alcuino nahimugso nitong tuig 1883 sa lungsod sa Hilongos og naminyo ngadto ni Concepcion Villaflores. Usa siya sa mga tinamod o tinahod sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Dili lamang kay nagdala siya sa bansagon nga Alcuino, kundili usa sab siya ka
prokurador hudisyal ug usasab ka lisensyado nga surveyor. Mga propesyon nga sa maong panahon sulagma ra kaayo nga maangkon ni bisan kinsa sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga naangkon niya ang dakong pagtamod o pagtahod sa mga lungsuranon. Atol sa mga katuigan sa iyang pangatungdanan isip amahan sa lungsod sa Hilongos, usa sa iyang gitutukan mao ang pagplastar sa nagpadayon nga katukuran kaniadto sa merkado publiko ug ang pagpadako sa munisipyo. Sanglit kaniadto usa lamang ka yano nga edipisyo ang balay lungsod sa Hilongos ug sa maong panahon nagkadaghan na ang mga kawani nini gumikan sa nagkadaghan malusab ang mga namugna nga mga buhatan sa gobyerno. Hinungdan nga iyang nakita ang dakong panginahanglanon nga palapdan pa ang edipisyo sa balay lungsod. Gipadak-an ang munisipyo sa lungsod o giuntop ang pag-ugbok sa pundasyon nini gikan sa eskina sa karaan nga kuerpos kapulisan ngadto na sa kasamtangan karon nga eskina sa mga daan sa Captain Bilbar o RV Villaflores. Ang edukasyon sa kabataan ang usagyod sa iyang mga prioridad nga makulukar o maestablisar ang pagtungha sa mga bata. Sanglit kaniadto wapay klarong mga lawak sa ringanan o mga classroom ang mga estudyante. Og sigon pa sa tigulangan nga nadiin-diin na lamang taon ang mga magtutudlo og papahigayon og mga klase. Diyay higayon nga usa ka bahin sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos ang gihimong lawak sa ringanan sa kabataan. Magsagol ang mga kliyente sa munisipyo ingon man ang kasama usab sa mga bata nga magduwa samtang wa pa sila klase sud sa munisipyo. Diha sa higayon nga nagtukod og mga barong-barong at bang sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos kaniadto nga mao ang Plaza Rizal karon. Usa sa maisip nga legasiya nga gibilin ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Hilongos nga hangtod karon napahimuslan pa sa kasamtangan nga henerasyon mao ang katukuran sa unang mga lawak sa ringanan sa lungsod o ang unang Gabaldon Building sa Hilongos South Central School nga maoy gipahimutangan karon sa mga tinun-an sa kinder o grade 1. Sukad sa pagkatukod sa klaro na gyud nga edipisyo alang sa pagtungha sa kabataan sa ilang mga klase, hinay-hinay na nga naangkon sa gobyerno ang tibuok nga luna nga mauna karon ang primary campus sa Hilongos South Central School. Og sa mosunod nga mga katuigan sa nisunod nga mga mayor gikan ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Hilongos, nahitsura ang kitibukan sa tunghaan sa elementarya sa lungsod sa Hilongos og kun unsa ang dagway niini karon sa Hilongos South Central School. Gilagway nga usa ka makinadmanon og adunay lantip nga pangisip si Kapitan Canoto Alcuino. Gani sa kahugpungan kaniadto nga gitawag og League of Municipal Presidentes sa mga kalungsuran nga naglangkob sa mga lungsod sa Inupakan, Hindang, Hilongos, Bato ug Matalom, siya ang gipili nga mangu sa maong grupo. Wa magduha-duha ang mga mayor sa nahisgutan nga mga lungsod nga mopili kaniya sanglit nagtuo sila nga maayo siya nga leader o makada siya sa grupo sa mga mayoris. Napipila lamang kana sa mga nahimo nga legasiya ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa lungsod sa Hilongos. Naagig pagtamon o pagtahod sa dakong tampo ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa katilingbang Hilongos nun. Gipahinungod sa iyang pangan ang usa sa mga labing busy o sentro sa komersyo nga kalye sa lungsod sa Hilongos nga mao ang CV Alcuino Street. Makatuod ka kaha o paatuon ka karon sa barangay Gurguta sa lungsod sa Hilongos? Asa man kining maong baryo na himutang? Ang barangay Gurguta mao ang karaan ni pangan sa karon barangay Tambis. Matod sa napatik sa kasaysayan sa barangay nga ang maong lugar adunay tuto ka mga sapa nga nihiwa-hiwa sa dapit ug diin ang usa sa mga sapa niini bugtong nagpuyo didto sa maong lugar ang usa ka tawo nga gihinganlan og gurgut. Og sigon pa sa katigulangan nga ang matag pangutana ni bisan kinsang tawo nga magagian dito ang ilang tubag mao nga didto ko gikan sa Gurguta.
Sa lain sa gabahin, sigon sa mga karaan nga nanimuyo nga ang laing sapa nga nilatas sa lugar mao ang sapa duol sa dakong agianan sa tubig nga mao ang salog ug adunay daghang mga tanom sa punuan sa tambis. Samtang ang ikatulo nga sapa nga nitadlas sa lugar dihay bugtong nagpuyo sa naasoy nga dapit nga gihinganlan og hibon. Hinungdan nga gitawag kini sa mga karaang tao kaniadto og hibonlod. Base sa sugilanon sa katigulangan nga pipila lamang ka mga pamilya ang nanimuyo sa dapit nga adunay tulo ka mga sapa nga nitadlas. Sanglit ang dakong bahin niini mao ang baga ang kalasangan. Ang mga tao nga nagpuyo dito kasagaran kanila tuan ang inabuhi og ang uban tuosab ng alagad sa baryo bag-ong lungsod nga mao karon ang Barangay Concepcion. Ug gumikan niini ang lugar nga Gurguta giisip nga usa lamang kini ka sityo sa baryo bag-ong lungsod kaniadto. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, hinay-hinay na nga nanguhong ang mga panimay sa Gurguta o paglabay sa pipila ka katuigan sa dihang nagkahiusa ang mga residente sa ilang hukom nga magpili silang usa ka leader nga maoy mobarog kanila alang sa ilang dapit ug napili sa kadaghanan mao si Doroteo Pedere, ang una nga Teniente del Barrio sa maong lugar. Atol sa iyang pangatungdanan, una niya nga nahimong lakang mao ang pag-usab sa pangan sa ilang dapit. Kini aron sa pag-establisar ini nga mahimong usa na gyud ka baryo og mahimuwag kini sa baryo bagong lungsod. Og tuod man natigayon ang laraw ni Doroteo Pedere og nahukman sa tanan nga gikan sa pangan nga sitio Gurguta ilang gipili ang paghingaan sa ilang bag-ong baryo nga Barangay Tambis. Sanglit ang mga punuan sa Tambis dapling sa salog maoy magsilbing utlana nila gikan sa baryo bag-ong lungsod ug mao kini ang timailhan nga anaa diha nahimutang ang baryo sa Tambis o Barangay Tambis. Sa diyang gusto na nga pahuway sa pangatungdanan ni Doroteo Pedere, ang nisunod nga nahimong leader sa Barangay Tambis mao si Kiriko Lina ug diin iyang gipanghiyusgan ang pagtukod sa eskwelahan sa barangay. Gani mismo iyang kagulingong yuta ang iyang gidunar aron nga mahatagan og katumanan nga kabutangan og tunghaan ang Tambis. Aron sa ingon nga ang kabataan dili na mapugo sa pagtabok sa salog paingon sa baryo bag-ong lungsod aron lamang sa pag-angkon og edukasyon. Sud sa pipila ka tuig human maestablisar ang Barangay Tambis isip usa ka bag-ong baryo. Ang mga lublopyo dito kanunay nga gikastigo sa kalisod sa ilang pagmamuyo, labi na kung moabot ang panahon sa ting-uwan. Gumikan sa daw nahimong usa ka isla ang Tambis kung mudako ang tubig sa salog, labi na kung adunay bagyo. Grabing kagutom ang mahigaguman sa mga residente kung mahitabo ang pagbaha. Sanglit dili man sila makatabok ngadto sa bag-ong lungsod o makatugbong bakaha sa lungsod sa Ilongos alang sa ilang pagkaon ug sa mga pangadaw-adlaw nilang mga panginahanglanon. Sa dekada 90 daw naibtan og tunok sa ilang mga dughan ang mga lumlupyo sa Barangay Tambis ug sa mga silingan ini nga mga barangay. Human nga giugbok ang usa ka lig-on nga simentadong tulay ubos sa kasabutan sa nasod sa Pilipinas ug sa nasod sa Japan pinaagi sa JICA. Sa kasamtangan nga panahon, ang Barangay Tambis usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga naghambin sa dakong potensyal sa natad sa agrikultura. Gumikan sa katambok niini sa yuta, ingon man sa natatusab sa turismo. Gumikan sa kadaghan nga mga nindot nga mga talan-awon sa kalikupan sa maong barangay. Ang Barangay Tambis sukad kaniadto hangtod karon pabiling malinawon og hinay-hinay nga niuswag nunot sa mga proyekto nga programa alang sa kabulhanan sa tanan nga mga Tambisanon. Ubos sa pagtimon sa rinda sa pangagamahanan sa Barangay Kapitan nga si Jose Gaudilito Dodong Belmonte. Usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga lain ang pangan sa karaan nga panahon mao ang Barangay San Juan karon. Sigon pa sa nepatik sa kasaysayan sa barangay nga kaniadto ang Barangay San Juan usa lamang kini ka sityo sa Barangay Matapay ug diin gitawag kini og sityo Kaliwanan. Sanglit ang maong dapit
napuno sa bagang duot sa mga tanom nga nilipang sa katunggan nga gitawag og Kaliwanan. Sa wa pa mahimuwag ang sityo Kaliwanan sa barangay Matapay, tulo lamang ka mga pamilya ang permanenteng nanimuyo dinhing maong lugar. Kini mao ang banay nila ni Regino Rinya, Alipio Riuma ug ang banay ni Pedro Cubio. Nyatong 1919, human nga nagsugod na og daghan ang mga residente sa sityo Kaliwanan. Naglaraw sila nga magkinaugalingon pinagi sa paghimo og usa ka baryo ug mahimuwag sila gikan sa barangay Matapay. Sigon pa sa record yatong 1919, niabot na og 380 ka mga tawo ang nanimuyo sa maong dapit ug adunay 125 ka mga bubong. Mga numero nga bastante na nga makapasar sa gisitar sa balaod nga makabarog na isip usa ka lahi nga barangay. Si Regino Rinya ang labing una nga gipili sa mga residente nga maoy mubarog nga Teniente del Barrio sa bag-ong nahimugso nga barangay San Juan. Apan nganong San Juan man ang gipili nga pangaan sa mga lumulupyo sa bag-ong natukod nga baryo sa lungsod sa Ilocos? Human nga formal nang nahimong usa ka lahi nga baryo ang kaniadto sityo Kaliwanan sa barangay Matapay. Nauyunan sa mga residente nga utrohon ang pangaan nga Kaliwanan. Sanglit ang maong pangaan nga Kaliwanan naghatag man gihapon og impresyon nga sakop lamang gihapon sila sa barangay Matapay. Sanglit sityo kini sa naasoy nga barangay. Hinungdan nga nakita nila ang panginahanglanon sa pag-usab sa pangan sa baryo aron nga ma-establisar gyud nga usa sila kalahi nga baryo gikan sa barangay Matapay. Ang pangan nga San Juan mo'y ilang napili. Gumikan sa sukad pa sa mga karaang tao, ang lapiyahan kaniadto sa sityo Kaliwanan mapuno sa mga ligog dagat panahon sa pagpahinungod sa kapistahan ni Senyor San Juan matag buwan sa Hunyo. Ug nga ang barangay maoy hugpaan sa bagang duot sa mga tao nga magpaanon padung dagat ug mahimong agyanan sa mga tao gikan sa mga kasikbit nga mga lapit panahon sa pagbangaligo sa dagat sa San Juan. Mao nga nahukman nga ang pangan sa bag-o nila nga baryo ipahinungod nila kini sa Santos nga patron nga si Senyor San Juan. Sa kasamtangan, maisip nga daw sa nabahin ang mga lumulupyo labot sa kasaulugan sa kapistahan sa barangay. Hanglit, sukad pa sa formal nga pagkahimugso sa barangay San Juan nga usa ka baryo ang kapistahan gisaulog matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Apan sa dekada 2000 ni pagawas og kamanduan ang Padre Cura sa Simbahang Katoliko sa lungsod Silongos nga nag-usab sa kapistahan sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa matud pa wa kini matunog sa saktong pitsa sa kasaulugan sa Santos nga patron sa ilang mga barangay. Usa ang barangay San Juan sa napiktahan niini. Sanglit ang kapistahan ni Senyor San Juan natunog man sa Pitsa 24 o dili sa Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Mao nga gikan sa Pitsa 26 matag buwan sa Hunyo nasibog ang kapistahan sa barangay San Juan sa matag Pitsa 24 sa buwan sa Hunyo. Gumikan sa gitakda kini sa Simbahang Katoliko nga mo'y adlaw ni Senyor San Juan de Bautista. Apan sagad sa mga lumulupyo labi pa ang mga pamilya sa mga karaang nanimuyo sa barangay San Juan ang nipadayon sa pagtamod sa gila nga kapistahan ug maoy naandan sukad pa sa kakaraanan nga sa ulugon ng kapistahan sa baryo matag 26 sa buwan sa Hunyo. Hinungdan nga adunay mga kalihukan sa kapistahan sa barangay San Juan sa Pitsa 24 ug lain usab nga mga kalihukan alang gyapon sa kapistahan sa Santos nga patron nga maoy naandan sukad pa sa katigulangan nga sa ulugon kini matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Nag-una sa mga gisandigan karon sa mga lumulupyo sa barangay San Juan sa ilang pangano-adlaw nga panginabuhi mao ang pagtikad sa yuta alang sa agrikultura. Kinabag-an sa mga ninimuyo sa barangay San Juan ang nagsalig sa adis kalubinan, kanipaan, kaumahan ug ingon man ang abunda nga grasya gikan sa mga katunggan niini. Ang barangay San Juan sa pagkaron ang hinahinay na nga nihangop sa moderno nga kalibutan ug nihangop usab sa progreso. Nihangop usab sa progreso. Ang kalibuan ka mga residente sa barangay San Juan giduma sa inahan sa barangay karon nga si Kapitan Carmen Verdejo.
usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod Silongos nga lain ang pangan sa panahon sa kakaraanan mao ang barangay Hitudpan. Base sa mga gisugilon sa katigulangan sa naasoy nga dapit nga kaniadto sulagma lang kayo kung adunay mga tao nga mahisuroy sa maong lugar, sanglit perting lisura ang maong dapit kung ang imong tuyo ang pagsuroy-suroy lang. Sigon pas katigulangan nga suoton kayo ang lugar gumikan sa kabaga sa nilipang nga mga punuan sa usa ka klase sa kawayan nga mao ang bagakay. Hinungdan nga kaniadtong 1911 atol sa pagkolekta sa gobyerno sa probinsya sa Leyte sa mga pangahan sa nakadaiyang mga baryo sa tibuok probinsya aron sa paghimo niini sa iyang kumpleto nga talaan sa mga pangahan sa nakadaiyang baryo. Ang nga giduso sa mga lumulupyo mao ang baryo Bagakay. Gumikan sa dakong bahin sa nisgutan nga dapit aduna gyoy mga punuan sa Bagakay. Kining pangana nga baryo Bagakay ang ilang nahukman nga isubmitir nga pangaan ngadto sa provincial government. Apan sa paglabay sa daghang katuigan, nagsugod na sa pagdagsang ang nagkadaiyang mga pamilya nga gustong malinawon nga manimuyo ditong lugar. Nag-iyahay na sila sa paghawan sa mga dapit nga interesado silang mupuyo. Ug diin, dakong bahin sa baryo ang nahawanan sa mga punuan sa Bagakay. Sanglit ang Bagakay gigamit man sab nila alang sa katukuran mismo sa ilang mga panimay. Sa tuig 1924, ninipis na pag-ayo ang mga punuan sa Bagakay sa baryo. Gumikan sa pag-abot sa dugang pang mga pamilya nga nag-interes nga mupuyo sa malinawon nga lugar. Atol sa papangutungdanan ni Magdaleno Umaslay, isip 11 nga Teniente del Barrio, nakasinabot ang tanang mga lumulupyo nga ilisan ang pangaan sa baryo. Gikan sa Bagakay ngadto na sa paghingaan niini base sa usa taas kaayo nga agianan sa tubig nga naglatay-latay sa baryo nga gihinganlan sa mga karaang tao nga sapa sa tudpan. O karon nga dili kayo sirkyuot paminaon ang pong nga tudpan, ilang gidugang ang litra nga hi hinungdan nga nahimugso ang pangaan nga barangay Hitudpan. Ang mga unang pamilya nga malinawong nga nimuyo sa baryo Bagakay o karon barangay Hitudpan nagtangag sa mga bansagon nga Aranyes, Umaslay, Sumampong, Bulawin ug Sauri. Kaniadto ang barangay Hitudpan ang usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod Silongos nga hilabihang layo gikan sa sibilisasyon. Sanglit ang kahilit niini sa iyang lokasyon gidugangan pa gyud sa dili lang kay lisod nga kalsada padung dito kundi daw sa nahimuwag kini sa lungsod Silongos. Kay wa gyud direktang agianan paingon dito sa maong baryo. Sa pagkakaron, sagad sa mga panginabuhian sa mga lumulupyo sa barangay Hitudpan, mao ang pagpananggot, ang pagtikat sa yuta pinaagi sa pagtanom sa mga lagutmon, pagbuhi og mga hayupan, ingon man ang pag-intra nilang sugod sa lumber industry ug ang paghimo og mga furniture. Ang batan-on karon nga kapitan sa barangay Hitudpan nga si Kapitan Marjon Malupa, ang way kakapoy nga nagserbisyo og nagalagad sa mga Hitudpanon alang sa hinay-hinay nga pagkabot nini sa tingusbawan sa kinabuhi. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnon mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos
Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bahay? Tambakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga pinahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o ni ara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong tuoron anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit lamian barato busok ug init daling na adto na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread dali na ato na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious absolutely delicious absolutely delicious Ang Villaflores Clinic adunay state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Kini maong labing una usab nga tambalanan dinhi sa lungsod Silongos nga adunay digital nga X-ray machine. Samtang karon, mudawat na sab sila sa libreng konsulta alang sa mga membro sa PhilHealth Sanglit. Ang Villaflores Clinic usa sa pipila lang ka mga klinika sa tibok nasod nga accredited sa yakap program sa PhilHealth. Dan alang talihog ang inyong mga PhilHealth ID sa inyong papakonsulta. Anaa ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigaini nga anaa sa tambalanan matag adlaw nga Merkules ug Huwebes. Dr. Charish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga nasa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C, nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic matag ikatulong nga Sabado sa buwan. Hapsayo gumugaway sab kayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang ilang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa lungsod Silongos nga si Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayong giugmad ni Dr. Eleanor Eli Villaflor, pinanguluhan sa Medical Director sa Villaflores Clinic nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabagan nila ni Dr. Kapahe ug ang tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa kalawasan usa ka bahandi. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda ug uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy!
Stone Grill. Alang sa inyong mga reservations, orders o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill. Ado na sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga matagamtam gyud nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontaka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa na himutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sinita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Falef. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan. Hago nga kaunuran, i-relax lang na higana.
Adto sa Waves pa. Adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves pa. Naanay mutang sa Baywalk area sa Lungsod, Sailongs. Relax, unwind, peace of mind. Waves pa. Waves pa. Waves pa. Waves pa. Waves. Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112. Or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. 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 Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bag-ong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan, Sugbo. Ana sila nagbase sa daan RB Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot? Kunta ka na ang Sunmax Solar. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang Villaflores Clinic adunay state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Kini maong labing una usab nga tambalanan dinhi sa lungsod Silongos nga adunay digital nga X-ray machine. Samtang karon, mudawat na sab sila sa libreng konsulta alang sa mga membro sa PhilHealth. Sanglit, ang Villaflores Clinic usa sa pipila lang ka mga klinika sa tibok nasod nga accredited sa yakap program sa PhilHealth. Alang palihog ang inyong mga PhilHealth ID sa inyong papakonsulta. Anaa ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga anaa sa tambalanan matag adlaw nga Merkules ug Huwebes. Dr. Charish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga nasa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C, nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic matag ikatulong nga Sabado sa buwan. Hapsayo gumugaway sab kayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang ilang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa lungsod Silongos nga si Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayong giugmad ni Dr. Eleanor Eli Villaflor, pinanguluhan sa Medical Director sa Villaflores Clinic nga si Dr. Rebecca Barbusa Ong. Inambagan nila ni Dr. Kapahi ug ang tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa kalawasan usa ka bahandi.
Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o ni ara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tuto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CVL Quino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto kong init, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal duol sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Sud na sa kapin sa 50 ka tuig, ang Rural Bank Amilongos Incorporated nag-alagad sa mga hilngosnon alang sa pagkabot sa tingusbawan sa kinabuhi. Dili na maihap ang natabangan ug niasenso gumikan sa ilang mga nagkalain-lain nga mga matang sa loan sa labing ubos nga interes. Rural Bank Amilongos Incorporated mahimo kausab nga moabli og micro deposit account sa kantidad nga 50 pesos lamang. Online bank transfer sa tanang nga mga bangko sa tibuok kapubudan. Rural Bank Amilongos Incorporated. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit, insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa 1 ka milyon ka pesos. Rural Bank Amilongos Incorporated. Ana himutang sa Dan RV Villaflores ug alang sa inyong mga pangutana mahimo silang makontak sa mga numero nga 336-2022 o 567-9606 ug aduna sub sila isa nga buhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak lang ang numero nga 569-9036. Namamatud-an na nga kasaligan sud na sa daghang mga katuigan. Rural Bank Amilongos Incorporated, your friendly bank. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM.
Ang takna sa 93.5 Marion FM alas 10:14. Hilungos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko og kalisod, nang hinaot kong ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. Oh Hilongos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong Hilongos nun, ikaw ang akong Mga higala, kumusta? Madong good morning na po, Hilongos. Welcome sa lain na sabta pa panag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon. diha sa akong pagpapalangga. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Pangandon, isa na sa mupaingon, mapasigar ko kung hihilongos no. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon, manggihunahon yung pangabaga sa man sa lungsod sa Hilongos. Mahal kong Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. kong inspirasyon. Sangan sa itong buutan nga man sa lungsod sa Hilongos. Kumusta na? Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Mahal kong hilongos mo, ikaw ang ako. Sa gihapon, kini nyo boss nga lagas kanginan ang inyong amigo nga way pagluban. Ang inyong amigo nga bungoto na pod. Najib Montera Cubio, makigdoyo kayo pinangga hangtod tagarong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon kay sunang kayo lungos noon ining adlaw mga higala nga adlawng Huwebes. Pizza, 11 na kay sunan sa buwan sa Setyembre 2025. Kumusta tong mga suki nga mga tigpaminaw, manghinaot ko nga nakamudya ka sa piskay, kadasig imang kamaya. Inito pa nag-ubad mga igala sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Pasayloa nga na dugay ta mga higala pagsugod kay nalangay man ta. Bitaw. Oras na naglain nagahong kalawasan. Ha? Dugangan pa mga higala ining absunod nga mga bayronon. O kini po atong uban mga higala nga mga higalaan nga magpalingog-lingog naman lamang in taon. Ha? Kini ba? Oh, Coach James Paulo, mga good morning, Coach. Ako ba, kana ang
wa man ko tay problema no, sige matag katawa-katawa ra din he. Oh, kinuanggol ra ta din he. Oh, kuan ta kanang mura ra ta way klaro. Pero when it comes to professional dealings ba, business dealings, magtinunong puting alita oy. Ha? Kay Masa man lagi og kamor dahil doon ay bayro nun. Ha? I mean, dagko na mga tao, no? Ano naman tasaktong kabuot. Pero, og inzo na po lamang nga apikihon ning ahong pagka murag kuno hay way klaro porbida war man ko lambi nga kontra. Aray! Ha? Wa gadto ko lambi nga kontra. Oh. Di lamang sa maghisgot og kinsa ning mga tawhana, no? Pero mao lagi na, no? Nagmalinawon ba ta diri ah? Oh. Unas tanan dili kita mga higalama oy gawas ining atong gipanghangyo no. Bilib kay ko sa mga taga Hilongos kay og buyon tag suporta mga higala sibianan naa gyud. Pero hinoon kining mga di taga ato. Oh. Di mga taga ato wa padto dato apikiya mao pa kasi mamugos. Himuon mo tang kiko, oy adios. Adios. Og mao na, di na mao? Ha? Og mao na, di na mao? Kaya sa inyong tanaw, nagkukatawa-katawa rako diri. Suwadzig apiki. Oh. Diba? Tao mong kutang ika-istorya, no? Tao man ta mga higalang ika-istorya. O niya, tao po unta tang mabarog sa ito mga pong. Sige lang, no? Gamay lang may kuwang. Kita, mahinoy maapiki lagi hinoon diri ah. Oh, kay kini ato mga higalang panginabuhi diri inihap na ba sa ni? Oh, inihap ni tanan. Oh, ang na pala mag hindi kumukaon. Pero ginzo na po lamang abusahan ning ahong pagsigig katawa-katawa. Oy. Makaila mong Najib Gubyo. Wa ra ba ko'y lami ika-kontra. Ha? Wa ko'y lami ika-kontra. Ha? Ambot og nga nang wa ko'y lami ika-kontra. Bida no? Diri na tos mamay gahapon nagdaan na rabag mga tools. Ha? Kita. Sige lang. Kay matod pang Fernando po, kapag napuno na ang salop, kailangan ng kalisin. Aray! Matakulat na mandaan ng nasbida. Ano lamang taon, pabutang mo baos pa? Kay pastilan. No? Magginodzuray ito tas kalapukan. Boss Roberto Aquino, madong good morning diha. Morning po kuno sa taga Purok Kalatsotse, lajo-lajo ning ila.
Bobita Romero Gumonit, good morning gikan sa Tansa Cavite. Oy, lajo ni. Kini klaro ni, constituent ning Pinglakson. Sir Wendell go. Oy, majo good morning Sir Wendell. Wala ni Ma'am Sunshine, Ma'am Gingging, Ate Tess, og sa tanan nga mga Hilarians, majo good morning ya. Mao ni ang usa mga higala sa itong mga supporter nga atong dali itong madaog-daog. Sila kining kuan Lalos, Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Kana mo atong dali madaog-daog. Oh. Salamat sa nila taon. Pero kining uban nga di ginato mga higala sinati porbida mao mahinoy. Mao mahinool mga higala yung mga si awan gamay. Ano ba kay do naman kuntay kana bang inihap na lagi ni atong kuan lagi income diri ada kanang kada income is nanay dapatan naon sa mga wa man ko na problema lang sa aran ta no musabot man ta ana pero og sa aran na pula mata mulapas na mga igalag hapit na mo kuan sobra na hapit na mo duha ka semana. Og magsulti ko lang mga dili na oh kanos abog ko na nion mga higalag kanyon nga rapid. Ha di kay mo abot tas bunto nga magpakiluoy tas nagaliko kay niingaw ni sa nagitaon niya mo para ako karon. Naman di na ra mo tubag madugay. Uy, adios. Inom usa og Milo boards. Katong dugo lagi. May sakit pa ni atong ngipon. May sakit naghang ngipon, naglain naghang tiyan, naglain ang lawas. Pero sige lamang, no? Ang na magdi ko mulihok diri aw. Samo ko kaputlan. Hoy, good morning ni Ate Miriam. Good morning Ate Miriam, mura maghinagaw haway na po tingali mo unsang hapon. Wala ka biling ka sa Ate Miriam. Madam ni Ate Miriam kay kuan man eh. Karang tigtagak kami ni Ate Miriam sa iyang mga produkto. Naghana ba kunong gibati? Naghan, oy, labi nang maputlan, pero ting naghana. Mga dagko malagi ang tao profesional mga kata nag-istorya. Mga tao mga kata nag-istorya so man. Pag-ando pa himuon tang kiko abi kay nagkatawa ra ko diri himuon ako kiko. Oy adios. Fugmao na dadi na mao. Oh. Mosokol man ko mga higala og kinanggulay. Sukol ko og kanadaang saga-saga. Pero og himuon na po lamang ko nitong kiko. Wa na po na mamao. Ha? Kay wa ko maanad mga higala nga kananaang bugal-bugalan ra ba? Ha? Wa ko maanad ana. Naanad ko ako'y magbugal-bugal. Aray! Pumidang ako'y makabugal-bugal ng tao, makahubo o mga ka? Makahubo ka kasi umurol. Tidak na, katawa lang sa Miriam na. Sakit bang ngipon. Mahal Abel, ampungan. Oy, baso ko naman, gibating ka gwapo. Kasi ma'am, ako? Sa una, gasod. Sa una, gasod. Minus-minus, ganyan gamay.
alas 10, 29 na mga igalas kabuntagon, pasaylo nga, kadto ko makaandam sa atong hisgutanan karong buntaga. Mabitang lang wa ko magpulo kay dili ni pang dinagkong tao to istoryahan. Ma'am Alma Dator, kini bitawng maghatag natong sakit usa ning wa tay kwarta, labaw. Ilabihan. Aray! Pagkada kong corrected by Ma'am Alma Dator. Nakatunong katong kanihan napita, Ma'am Alma. Di bagor manggawas imong tanang sakit og nakas kawadon. Uy. Manggawas mo katol gani mo ubos sa guway katol. Bisan pag bago kan nyampo mo katol oy. Makaot ka doon nimo. Labi nagbutong na mga igalang taglihi ko na nagdanag tools. Kurbida. Ginoo ko. Lagi na kanang kuan ba og unsay atong istorya dagko naman ta di naman kinahanglan mga higala nga kuanon pa no nga i-spill out pagkadto nato no og unsay atong nasabutan isip tao nga istorya tao pud ta mga higala mo barog sa atong kasabutan no ag usa ka sa kalagutan ba kana bang baliwaon na lamang ka human ka sad sa ari man di palingog-lingogan ako baliwaon na lamang ka uy adios agawa nating bad nating bad na oh okay ra lagi ni mga taga-ato ra no ato mga kahigalaan no makasabot man ta na no pero porbida po ning di mga higala taga-ato sa inanaon ta pagsatar oy abuso di kumpiyansa naman na. Abuso di kumpiyansa. Wa maganing mag-iningon mga higala kining mga taga-ato mga amigo. No? Uy adios. Gilamang no. Kay sigayon nga matod pang pinando po, mapuno na ang salop. Kalisin na natin. Alas 10:32 na mga igalas kabuntagon. Dinis ato, karaw mga higayona, perting inita. Nga ito pong ini, samot pong kainit. Samot kainit. Kung saan, mag-istorya tag mga pang dinagkong tao? Samot tag high blood ini? Aray! Samot tag high blood ini. Oy, salamat na kayo sa Likopur, no? Salamat kayo ni Ma'am Josel. Kung sa mga taga Likopur nga, kuan ba? Doon ay pagsabot na to nga, saon nga, di man lagi depositos bangko ng mga saan. Saon mo na. No? Good morning na, Jeb. Ikay Mamibian Labidis. Relax. Inom lang og amigos. Di na ko ba inom, ma'am. Ahaw na ning ilibod. Ahaw ning kurtahon. Ahaw ning ilibod. Orbida. Piki. Namreg mo inom tag tubig, God. Baligda lang ito, eh. Baligda kay. Umuta.
Uy, day balita oh. Samot mo sa katundugo ining kalakiha. Oh. Agbansiwag mga igala sa kuan kini ang Philippine Daily Inquirer. Oh, ang DPWH matod pa mga kaigsonan mo sangat og 18 ka mga non-bailable nga mga kaso taliwa niining mga kontrobersiya og mga pagpangawkaw pinaagi mga igalas flood control. Hilumos atong lungsod. Ida. Na ba kayo mga dagkong tao maapil ini no? Ha? Katong mga Joel. Oh, katong mga galang mga Jinggoy. Oh, kining mga Saldi. Ha? Kining mga Cheese. Laliman ka mga magbabalaod mga igala nga tighimog balaod pero mo'y numero 1 mo buak og balaod. Hilumos atong lungsod. Wa na matunong ba? No? Wa ka matunong. Unsa ingno na tang si Escudero nga para 1% ra. Magamay manang madako. In the name of law, wa kay katungod nga mobuak sa balaod. Abi kay magbabalaod ka? Ha? Exempted ka? Uy. Di mo na mao. Mao nay ato bangay galay pakita nga ehemplo sa bagong henerasyon karon. Urbida no. Kuha na ba doon na may culture mga igala of impunity nga og maka himog mga kalapasan sa kiniang mga lagda kay naa mas gahom kay mga powerful man nga mga tao na mas posisyon mga adunahan man wa nay makahilabot. Di mga igala mo duot ang balaod nila. Purbida no. Kini mga kuan ba, kini nga mga lihok ka. Mao ni mga lihok mga igala sa mga leader sa mga third world countries. Ha? Nga og kinsay mo abot dito mga igala sa posisyon kinsay magtungkaw sa kini ang trono mo'y hawd sa tanang hawd. Oh, ang mga gagmay ra maoy signit in town o masuod sa sikpaw. Bida po no? Oh, katong 51 billion ni Pulong Duterte. Oh. Usaon mo to? Ato mo to mga igalang buhis. Oh, bisan magdidiis ka o dili, imo tong buhis. Di na pula makamaningir kay didiis man ko, die hard man ko. Ha, ikot. Non-billable gani mga kaisunan, mga kaso ni nga why piyansa? Why piyansa? No? Pero din hirap kita lagi sa Pilipinas. Din hirap kita sa Pilipinas nga kaso nga why piyansa pero makita ka nagkagawas ang mga gipangkiha. Ha? Kanagod lamang jinggoy. Ha? Di lamang ka nakagawas mga igalas bilangguan. Di lamang ka nakagawas sa prisuhan. Ha? Napili pa ka doon pagka-senador. Ha? Liman ka? As kang ngita na. Di mo sa kay mo dugo na James Casinilio? Aray! Ingara makating, anak ka sa devil. Di atong masahon, bi. Dara. Department of Public Works and Highways, DPWH Secretary Vince Dizon revealed on Thursday that complaints will be filed against 18 individuals and companies allegedly involved in the flood control anomalies, emphasizing that the cases are non-bailable. Economic sabotage magunila o plandir. Ha? Kay we're not talking about thousands of pesos here, millions of pesos. No, we are talking of billions of pesos. Billions. Letter B. Paminaw na Jim Casinilio. The
Because billions of pesos is always and will always be billions of pesos in any language. Oh, lakip mga igala sa matod pas DPWS sa ilang panghiyaan nga 18 ka buok ang kanhing Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara. Oh, katong musugal mga higalag 1 billion. Hilumos Limang atong ka? lungsod. Ha? Mukas-in ka mga galas kasino, 1 billion? Marusip? Sa ato pa, kay doon na kay 1 billion nga mahimo ni mo papildi, naghapat ni kay billion na himilin si Inzo? Ha? Former DPWH District Engineer Bryce Hernandez. Oh. Contractor couple Sara Diskaya at Curly Diskaya. Matod pa mga galang Secretary Vince Dison. Oh. Uy, ang mga nakadawat niya, ang mga nag-insert. Ha? Ang ibang ingon, mga galang nga, close mi ana. Ha? Ang nangadyo og 30%. Laliman ka, 30%? Ha? Nakakadiri kayo? Oh? Also among them are the companies that we are hearing about now, and the personalities like Diskayas, they are among them. The Diskayas of a company here, and that one is Wawaw Builders, Sims. Katunggi pakita mga higalang Senador Ping Lacson, oh. Ha? Duha ra ka adlaw nga human nga na-award ang kontrata, notice to proceed, human sa duha ka adlaw, naningil na og 46% sa accomplishment sa project. Ha? Paspasa mo trabaho, no? Ha? Kining Sims, mga igala nga, construction trading? Sims? Oh, human sa duha ka adlaw sa notice to proceed, naningil na. Tapos una ang mga igala nga bayad kay doon na 46% nga natapos ilang trabaho. Ang mga kurkong hopong mga engineer na mirma pod. Oh, limang ka, duha ka project. Usare gihimo. Wa pa ka doon magkadimao. Ha? Pero kanima, di man ko ni matapos ning tanan din, he? Ngano man, ang tumoy naman ni mga higalas linyas kawat. Oh, tumoy naman is linyas kawat. Ang katong mga tao nga nagtintal ining pagpangawat, mauunta mga kaisunay taralon, gojoron, ngadtos mga korte. Hilumos atong lungsod. O sa may pasabot, kanang tintasyon mga higala sa pagpangawat, kanang mga insersyon. Diha mga tun. Kita mang tanan tingali nakahibaw niya na nga diha nagsugod ang tanang krimen. Kanang mga insersyon, kanang pagpabor-pabor mga igalas mga kontraktor. Oh. Kesa may niangkon mga igalas mga insersyon, Chisis Gudero. Oh. Joel Villanueva. Kaklaro anak sa record. Oh. Di na dakong sa laod. Kana kung kalapasan anak mga igala because ang GAA General Appropriations Act, usa na siya kay balaod. Balaod na siya. Og imo na siyang kuhaan, imo na dugangan. Uy, nagbuot-buot ka? Ha? Di na mahimo. Katong gipanghimo mga igala kining gawas nga doon ay baycam, doon na pa kato'y small committee. Laliman ka. Mabita na akong giingon nga useless mga igala kanang deliberation sa House o sa Senate kan sa mga nagkadaiyang departamento labot sa ilang pag-justify sa ilang pangayong nga budget for that kini ang fiscal year. Uy, useless man na. Ngano man kay ang final ana mga igala kinirang pila ka tawo nga maoy magbuot unsay i-appeal, unsay di i-appeal, unsay idugang, unsay di idugang.
Mismo gani presidente. Ha? Ila mga higalang tulion. Laliman ka bagod ni ana. Ha? Kining mga naghimog mga insersyon. Ha? Kada kung ginili alas balaod kay ang gaan mo na siya. General Appropriations Act. Og imo na siyang dugangan. Uy, di ka na mao. Oh. Katong sa 2024 ka deliberation for the 2025 budget. Oh. Nganong nahitabo man nga nasiruhan mga galang PhilHealth. Nga imposible man ang mahitabo. Ha? Imposible mahitabo nga masiruhan ang PhilHealth og budget. Ngano? Tungod kay ingon ang syntax law. Oh, tanang nakita sa sigarilyo, mga alcoholic drinks. Oh, tanang makadaot sa lawas, apil pa ng mga soft drinks. Adto na mapunta sa healthcare. Adtos PhilHealth na tugpa ang makulikta nga buhis gikan ining mga syntax. Gikan ining sigarilyo, beer, bino. Kana adto na mapunta sa PhilHealth, so imposible nga masiro mga galang PhilHealth ngano na zero man. Be. That is a very kining blatant violation mga gala of the law. Nasilotan ba nilang Chisikudero? Doon na ba'y kaso mga igala gipasakay nila? Wa! Oh. Kining pagdawat niya mga igala, iyagin niya angkon. Hingdawat siya og kini ang campaign funds gikan sa usa ka kontraktor nga doon ay kontrata mga igala sa gobyerno sa isa pangasod nga probinsya. Di na kalabas sa balaod. Doon na ba'y nagtagad? Wa! Wa! Asa kagad? I mean, o gusto ta mga igalag sample, o tinud-anay ito ta nga mangita ining ugat mga igalas korupsyon o maundang ning mga ihon ini. Dili ning mga gagmay may ato mga higalang pangtaralon, kadtong mga dagko ug mga gamahanan. Hilungos atong lungsod. Kadtong mga dagko ug mga gamahanan. Kay kining atong ipangtaral karon, atong ipanggudod mga galas mga presuhan. Agtumoy naman ni sila sa kawat. Samtang ang mga nagpasiugda sa kinawatay sa siyangdanan palamang daan kana laging mga insersyon tua nagmalinaon mga higala o nagmaya nga nagpabilin nga nagtungkaw sa gahom. Anda magpaabot na mga higala nga donay kausaban, maputol ning korupsyon sa itong nasod, kaapoy na. Bago pa maglanat ang putot. Saba diha, wag bae. Diha bito kaso bitaw ka niya to si Bong Revilla. Ang hukom mga igalasandigang bayan, ioli ng kwarta. Kay proceed na sa kawat. Lagi ka na sa kawat. Pero agi pa uli, wa mahukmi nga kawatan. Adunay kawat, way kawatan. Iuli lang. Pumida no? Kung sa matong kontahay ko, agi patantuhan. Still lang. Kaya nganong maikog mga luta, mangingking man mga higala ang kamot sa balaod o maghisgot nag mga sagradong mga pangan? Nganong katutuang nangawat ra mga higalag mangga in taon panahon sa COVID katong tiguang gibinaklid maganing pusas ni bato? Ngano ba in taon? Naganto survival naman tong ija? Pero maurang kung gyapon na kawat is kawat. Pero purbida og duna mga igalay angay nga ipangbalhog ini mga bilangguan kining way mga ugam. Ngano man? Pila ka kinabuhi ang nahimutang sa apiki, gumikan mga igalay ining ilang pagpangawkaw. Katong mga nangasakit mga ilang gumikas ba? Katong nangwagtangan kaigsunan og mga panimay gumikas ba? Katong nangadisasya mga igalay gumikas ba?
Katong nawan ang panginabuhi gumikas baha. Be, we are talking about real lives here. Ha? Mga direkta, mga igalang epekto sa ilang pagpangawkaw. Katong nangaw itong mangga, doon na day magsakit atong tiyan dahil dito sa papreso. Ha? Una tanan, di man to buhi sa mga tao. Oh. Mapriso sa dili, di man ta mga igala apektado. Pero kining niya apektado ta oy. Ha? Apektado ta, gawa sa ana, ato ng kwarta ilang gihilabtan. Ato ng hinaguan. Ha? Magkabuktot-buktot ang tinanabaho, di takaabot og 1 billion oy. Ha? Within our lifetime. Trabaho na to sa ligan, sweldo. Og na magkaabot og 1 billion within our lifetime sa sweldo lang. Oh. Ordinaryong trabador, minimum wage. Og manayos buntag sayo, kay bao na mo. Aray! Mao lagi nanto, set an example. Kining mga tao, mga igala nga naas gahom, atong nakita nga dorong baiid bang lakson si Joel Villanueva. Oh. Kining mga tauhan na maoy atong ihimong sampol. Ha? Di kay ang mga ordinaryo, mga higalang mga clerk. Ha? Kining mga tumoy na mga higalas kinawatay. Oh. Lugar mahimo ni nila mga higala o guwa nila pasigdahi ining mga magbabalaod. Dili oy. Og sila pa mismo mga higala mo'y numero 1 na nanlipod sa kwartas katawhan, dili ni mahitabo ning kinawatay diris ubos nga bahin sa linya mga higala sa kiniang maghigot ang konstruksyon. Di. Nahitabo lamang ni tungod kay sila mismo nga maoontay magprotehir, maoonta mga higalay mo adhere sa mga balaod. Mao may numero 1 mga igalang mo bali sa balaod. Oh, unsa ra ba mga booking? Ha? Dadjog quote og mga Bible verses. Oh. Dadjog og pangasakit. Ha? Humanitarian consideration. Uy, mas maazo tili ato tagaag igong gibugaton og maghisgot ang humanitarian consideration ang mga tao nga na maoy na apeke. Kana may klarong humanitarian consideration? Ha? Abeke na sakit? Ha? Imbes nga maoy numero 1 mga higalang silutan, makaingon na miresin so. Tinuor na mga sakita na. Ha? Kato lagi lamang sa una tambal. Ha? Tambal. Purbida. Di lamang ko mahisot kisa kong Guzmana. Oh, bago sipunon pa kong reporter sa WAB sa una. Oh. Nagisgot na procurement og tambal. Tambal ha? Nga og di makatumara pasyente mahimong mamatay. Unsay isang gipamahayag? Na di lang ko mahisgot isingan. Pila may aho ini. No! Liman ka igpapalit ng tambal, imo ba itong tipakan? Sa porsinto, mga igalang nga makuha niya gikan sa pagpapalit ng tambal. Pila na ka mga tambal ang di mapalit? Kay isang gitipakan ang korta? Kay lagi doon sa porsinto? Kay isa na project, isa na mga igalang nga pork barrel pa sa una. O isa na pidap? Entitled sa pila ka percent? Liman kag pila may aho ini. Ha, igod. Samtang ang mga kabos nga mga pasyente in taon sa Vicente Soto kanyan to, wa na itambal ikapalit. Wa na itambal malamoy. Pero ni ay mga tao nga di magani unta ni sila mga pasmo na. Purbida, way ugam. Mao lagi nang kini silang mga tawhana maoy angay nga taralon sa mga presohan, angay nga himuong sampol. Ha? Angay nga himuong sampol. Kining mga dagko, kining mga ilado, kining mga naas gahom. Mao ni angay nga himuong sampol. Kay og di sila mga igala maoy taral og masilutan. Mula pata nga maundang ng korupsyon sa itong nasod, kapoy na! Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan.
Hilongos atong lungsod. Alas 10:50. Uy, 54 naman ay. Huwag magkubadlungang Sandrix. Ato sa balotson kini mga importanteng mga pahinomdom. Ato mga ginagmay small business kay pangitaon lagi ning mamapuring og ni manonestor. Ipasirip na lamang lagi ni. Wa na ni kausaban, mao na kadto ni. Ipasirip. Lalo. Ubalik pa taman lamang din eh. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurog-kurog pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlaw Birnis? Mimumay Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal. Og naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumay Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumay Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM.
Ang atong takna alas 10:59 na sa Kabuntagon. Balik na may sa pag-uban sa Tulumanon. Yung Tulumanon nga hilungos sa itong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Aritas mga mensahe. Nanti Aquino. Pero ang swerte ni Bong Revilla kay nisod ang 200 million kapin sa iyang bank account. Wala daw siya alam. Kadto mao'y sobrang swerte. Nagipabalik sa gobyerno. Ang kwarta niya ang napriso ang isa ng chief of staff. Ako lagi na. Doon ay kawat pero way kawatan ba? Tatiyo! Madang good morning na engineer! Tati Lura! Tatay Ponso Bislig, Tay! Madang good morning, Tay! Mahal kong hilongos mo, ikaw ang ako. Kumusta naman ka, Tatay Ponso? Ay, mingaw mo ko ni mo, Tay. Kiss ko ilok, Tay, be. Mao na diha, sila diha sa Senado o Congress kay naay daghang kwarta sa government. Mao lagi. Diha sa aking pagpalayo, pagtuman sa mga pangandoy, Kausaon ta man ning wa nang tay igong panahon. mapasok Okay nang sugod god. kong hilongos mo. Nala, ugma na pod. Ugma na pod ta pohon ha. Sangan mga galas kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa Tupinanggaon, manggihunanaon yung pangabaga sa Mansalungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan nga man sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini nyo boss kalagas kanginan itong amigo nga way paglubat. Ang itong amigo nga ni balik na pagpagkabunguton. Najib Montira Cobio manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Di maad sa akong buntag tayo, giaipan ko Senado. Apiki, kaso tayo apiki. Ala, ato na sila. Dagang salamat sa pagtubay. Ato na Minoy. Dagang salamat. Pato good morning, Ilongos. Soar high. Hilungos atong lungsod. Stars to shine like a sunrise in the